duha man kamatang sa espiritu nga nagbantay dinhi sa kalibutan, di ba? Good o bad. Nya ang ipaboran sa kadaghanan iya sa kalibutan di ba? Tama. Hello mga igsoon, welcome sa Espiritu ng Gasa. Ug aduna lang sabgid tayo pagasigutan karon no. Mahitungod kini sa ang yutan-on ug ang langit ng pagsimba. Ug anaa nato kini makapulugan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ug aduna lang kita ko pagakuhaon no nga bing hinungdanon nga panidinhi sa kasulatan kay mamang kini ang gabayan sa kaluwasan. Ang sungkod. Mas maayo nga sugdon nila ang basa na niya tapos pagutana lang mo diya unsay mo importante kay taas kay na boy. Oo. Ang kanang mga lisod baron ipakutana niyo nako kay mga baningkamot po ko mga ko sa espiritu haron doon ako isugilon ninyo. Tama. Dili man ko tawhanon nga yutan-on nga nagsimba no. Yutan-on ko kay tawhanon pero iya sa espiritu nga mo reflect lang ko sama sa bituon. Iya pagayon ako sa espiritu aron ma-explain niya ang tanang mga tinago kaniadto. Tama gid. Mahusan na sa akong ipangutana ka angkol no. Kung unsa baybot pasabot ani nga pulo nga. Ibabaw sa sulanan sa kasabutan dito ang mga binuhat o kerubin. Sila mo itimelan sa presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pako ang dapit tin adto pa sa luwa ang mga sala. Apo ining bahina dili na matagsa-tagsa pagsaysay ang tanan. Unsa may ibot pasabot ani kol? Correction guni sa daang kasabutan nga mga pulunga sa itong gipahimo sa espiritu no kay Moises katong nagpabuhat siya duha nagpapan nga bato nga dunay mga anghel nga o kerubin nga nagbarog didto no. Asa may nasa sulod ato di ay nga kuan nganong kinahanglan mo gid siya nga bantayan ana. Manay gisunod sa atong pagtuo nga Katoliko boy nga kanang magbuhat-buhat og kerubin nga binuhat sa tao. Ang bot ipasabot anang adunay di ba naanay gitabunan silang pako. Duha man kamatang sa espiritu nga nagbantay dinhi sa kalibutan, di ba? Good o bad. Nya ang ipaboran sa kadaghanan iya sa kalibutan di ba? Tama gid. Katong maayo naapo da dito kay dili man ta mabuhi dinhi sa kalibutan. Puno man ta sa sala dinhi kanuman nanginabuhi man ta nga kalibutan mo nang usay maghisgot diha na gani diha ganang yutan-on nga pagsimba. Yutan-on ba nga tawhanon nga pagsimba o katong langit nun nga pagsimba. Yutan-on kumbaga tawhanon na siya. Oo, tawhanon ba. Pag mo sa unang kasabutan kaniadto. Kana sa balid na sa unang kasabutan kaniadto kay wala pa man si Kristo. Ya tungod kay hanaanad man ta sa yutan-on pagsimba, halad-halad ang mga tao, mga kerubin, tuo-tuo. Atong pag-abot ni Kristo, katong naa dito si Kristo ang tinuod nga pangulong pari no nakatong nagbuhat sa kasabutan kay nagkadaan nagkadunot na wala na pasabot nga gibiyaan gihawa niya tong mga kasabutan kaniadto kung dili konkreto niya kay ang kanang tawhanon nga pagsimba maghalad magdugo ang mga mananap di ba si Kristo siya naghatag man siya kanabuhi. Pero kana ko mga pulo nga kanang naghalad og mga tawhanon diri no nga mga kwan seremonyas ginadawat ba na sa Dios kol ginayaban ang ginabalid. Okay, kani ato nga panahon, wala pa man si Kristo, di ba? Gitagaan sa ipadala niya ang gusto. Tungod sa gugma sa Dios ipadala pa niya ang Emmanuel kay luwason niya ang kalibutan. 1,000 ka tuig yang kalutan na dili sa gustong tudlo ta nga patyo. Naman na magpakamatay gid ka. Magpakamatay ka kay naamantay sala, kay naamantay tawhanon nga pagsimba. Tama no. Bayad sa tuang sala mo nga atong kinabuhi. Kay naghalad man ta og mananap lamang dili man murag tulda magawas sa atong kasing-kasing kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing duha og tulo mo maghisgot kaniya na atong taliwala kay ang templo atong kasing-kasing niya siya raman ang nakasulod sa atong kasing-kasing kay siya raman naghalad sa kinabuhi. Pero ang mga pare tawanon man. Pero dili gid ingon nga kung magbuhat ka ni pasalo na sa Ginoo ang mga sala. Dili kay naa pa man tay sala sa kalibutan kay yutan-on man ang atong pagsimba. Dili langit man. Mana usahay ka dinhi sa kalibutan taas pa nga katuigan nga yutan-on ta kay katong gipasilyohan gud ni Daniel sa una no dili kay ni Daniel nya paabot sa anak sa Dios isa ka libo ka tuig botong ato nabalag naman nato no katong tag-iya sa yuta no gi pais mo to giusab pod kanang ganing katong naingon po dito sa apostolis kanang wala man ang hinaw kining iyang mga tinun-an ni Kristo tama no nya katong naapoy nag-ingon po na dito nga nganong nanambal man siya sa adlaw ipapahulay di ba lahi no
Kaya sa anong panahon bawal magid na sa itong mga pagsimba sa mga karaan sa unang kasabutan. Ano Ikaw man ang kasabutan mo. ano man hinaman sabay kuan na hubad na. Manginaw ba kumbaga nag-sign of cross ka, moangkon ka nga ikaw makasasala kay nag-sign of cross man ka. Murag kanunay ka nagasalig ni Kristo, wala itong pagsalig yung giingon nga tumanan niyo akong sugo. Wala man ta katuman. Kumbaga Diyos raman ta nagsalig ta ni Kristo. Nya kay nag-ingon siya nga naluwas na ta sa itong sala. Kumbaga ba nga moangkon ta nga sala. Pero tungod ni Kristo, mga nanay kasaysayan. tama. Mamatay ka, uban ka na ako, di ba? Kung masunod ka mo ka na ako, maghari ka mo, uban ka na ako. Okay, magpakamatay kasama ni Kristo, niya na may langit tinggi, andam. Pero ang pagbalik sa Espiritu, kinalang hugasan yun dato kaya doon ay mabiling nga buhi nga nagpakamatay pod. Dili nagpakamatay nga tawhan no nagpakamatay sa iyang sala, kaya nagbotog sala sama sa nagpatay sa iyang galing ng lawas. Nya ang yutanong pagsimba kanang naapod na sila tsansa sa kaluwasan. Okay, kinahanglan po mag-antos siya. Ano yung sa bulahan ka mo nagmasakiton, bulahan ka mo gitamay, bulahan ka mo nagbuang ang mga magsulti sa balaan kasulatan. Nakaagi naman ta ng kabulahanan, di ba? Karon magsulti ta. Ang nadawat na ako ang espiritu, imo nang nagahubad ko. Wala ko nagaagad og kadang magseminar pa, aduna pa nagtudlo na ko. Tanawa karon, di ba sa sunod anak, kinahanglan katong mga pagbasa, kinahanglan katong mga testamento, kinahanglan pamatud-an kung mamatay na sila. Pero ngano na amoy santos nga buhi pa nga papa. Na mga amahan nga pari o pari raman arabi raman na anong nagpaaman-amahan pud na siya nya paghuman og panahon kung naay mga dili may binuhaton biyaan mo nga sa una ipapatay o kada ama gina karon ipapatay si Kristo sa tungod sa katong nagi natong vlog no tong nagi nga vlog no nga tungod sa kasina. Tama gid. Kinahanglan jud ay nga ang mga santo patay na sila. O kamamatid ang pinagi silang binuhatan. Ang nagsakripisyo ba, naghalad po siya sa kinabuhi ko sa pinagi sa pagbuhat yung maayo. Ang nagsakripisyo para sa mga tao nagkinanglan. Okay, bro. Connection din sa atong sa binasa no, diri sa sumpay ana niya nga kung aduna gani testamento kinanglan kamatud-an nga namatay na ang naghimo. Oo, nano. Sa pasabot kanang balaod naghimo sa nila karon sa Malay mga baylos. Sa pisipito. testamento pa na kay buhi pa man ang wala na. Umano gibadlong ni Kristo. Pero dili pa na balaan na. Dili pa balaan pagkamatay na itong balaan. Nga kanina yung nagbuhat lang taog ka ng mga sakramento para mabalaan-balaan ta sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gigamit na to ang gibalaan ni Kristo. Gigamit na to ang nangamatay bag mahimo na tong instrumento. Di ay kita di ay mismo toldalan eta na kung ba dili ta musunod ba. Di ta musunod sa iyang mga buhat. Tama? So mga tao nga ay pamalikas, ay pakukom, ay papatas, ay kugamita nga mahimo ka mga langdon. So gigamit man nato sa mga langdon sa ato pa gawas na siya sa tulda. Kasi Kristo lang yun ang naghalad na nagpakamatay para sa itong mga sala. Unsa may pasabot sa tulda? Ang tulda nga itong lawas, tawhanon ba nga pagtuon? Pareha ng mga pari, nagbuhat ng mga pulpito, mga referensya. Kuan pa man na siya, testamento pa man na, kaya wala pa man ang napapatuan sa kamatayon. Gamit na ito ang pangalan ba? Pangalan ni Pedro, kunuhay ko no, si Pedro ko no, ang Katoliko ko no, ang unang simbahan. Dili, ang Katoliko Universal, ang unang simbahan nga gito ko di Kristo, naasa tong kasing-kasing ang templo kaysa una mang panahon, di ba? Ang unang kasabutan sa una gilambuad sa ni Kristo ang templo. Balay kini sa ko amahan apa nagibuhat nimong sugalan. O tanawa karon ang mga simbahan nato, di ba? Na-rehistro sa SEC sa ato pa Security and Exchange Commission kinahanglan murag business gid. Murag gyapon og negosyo gyapon. Umar tong na ato tong binasa no. Katong nagbuhat sila mga kirubino haron makaginansa sila. Asa to? Mahimong tiyanggi sa sulat ni Solomon. Kaalam ni Solomon. Kaalam ni Solomon, no? Tama. Tiyanggi. Naglagot siya sa itong kapistahan. Naglagot sa kapistahan ng mga kasaulugan. Mas balaan ko sa natin. Sa ito naman ang nablog. Katong sa pagbuhat ipapadisya nga sa paglimbuhat niya sa mga langisan o sa templo kag gihimong sugalan. Nya katong templo to kumbaga dili na to mao ang simbahan ni Kristo. Kung giusab na niya to mao toy pahigay nga kay ingon sa tukuron gubon ako ni isa ka adlaw og tukuron ni tulo ka adlaw niya. Yang pagkamatay unya tapos pagkasabado pagkadomingo di ba to lang isa ulog na siya. O kaisa lang siya namatay, isa lang siya nabanaw o kaisa lang pod siya na tao. Aso mao na nga ang nabalik-balik man ta sa iyang pagkamatay. Balik-balik mo ta sa tungtulda nga tagahanan, nagbuhat tag mga seremonyas, magbuhat tag mga importanteng mga adlaw aron makasapi ta o makaginansya. Puriya lang ha, puriya lang sa maiko. Kaya ako gini isulti ang kamatuoran kay ano siya man nagtudlo nako niini.
Karon nabaron na nako iyang mga tinago kay padahon naman karon sa espiritu. Gidawat ako ng espiritu karon isulti nako tong iyang mga sumbingay kanito. Asa mga mga buhat nila ko nga aron makaginansa sila. Para sa nang gibuhat sa mga pare. Bukan, di ba nabasa man na dito. Magbuhat-buhat sila og mga yuta no. Mga kolono na inang gibat-buhat no tapos maglodlod ka dito aron makaginansa sa buhat-buhat na silang mga milagro o mga himala. Mga rebulto. O magbuhat na sila seremonyas, di ba? Dili makaluwas ang seremonyas pag hinulson. Gawa sa espiritu. Wala naman sa bulang kasulatan. Mga kapistahan o ganang Kapalis kasalugan. Dios. Kapistahan. Di ba? Naglagot ko sa kapistahan o kasaulugan. Gidumtan eh. Okay, gano man sa kapistahan na to nagamit ta og kanang mga pangalan kuno sa mga gisantos sa una tungod sa ilang gibuhat nga santos kay daghan ng mga kasaysayan pero di ka to ang nagsimba di dito ang naghatag na kapistahan dito wala di sa ilang kinaiya. So tulda lang. Karong ingnon ba? Tulda. Pamaga ba pag abot sa panahon, dili ka mubuhat. Kaya wala man kay balay dito. Nya si Kristo, siya lang yun ang makasulod sa templo. Kaya maghalad ba siya sa kinabuhi mo? Itong diingon siya, ang akong templo, yung kasi tulong maghiskot ka na ako, na ako sa intaliwala. Kaya siya man ang maghalad, o ba? Nagsingabot ang panahon nga magbuhat siya, bagong kasabutan, ka ang daan, nagkadunot na. Di ba? So, ang pagsimba karon nga tawhanon ko pa sana, masimba mi dira sa mga born again sa Katoliko ana. Wala na siya tawhanon, yutan-on na siya. Yutan-on nga pagsimba, tawhanon. Masa may na kapuslanan ng anak magsimba-simba mi. Kinano mabatay sa ka. Wala credit na sa kaluwasan? Dili dalawa bulan ka mo mag-antos, bulan ka mo naghila karon na mugaagi pa kagabulanan. Pero kung ikaw pinasinungan nganong nag-alagad man ko niya bida si Kristo. Ya karon kung ingon na niyo na ang pastor o ang pare mao na siya ang magbalantay ngano sila kamo mi nagpakaon. Murag tulisan sila no, biyaan lang kamo no. Magbuhat mo musulti ba sa mga lagyo kani importante gid ni kay mga butangan ni kay karon kamo gilain mo kinahanglan magpakamatay sa mo unsay magamatay kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugaling yung lawas kuha sa ang mga sala para naa may mahabiling buhi kay tungod sa mga pinili makubos-kubos sa nakatalagman kay magpili man sa dadon sa bagong yuta kanang bali lang nakaampo lang ana dito kinahanglan magpakamatay gid sa kay naa pa man nagpakarong ingnon pa man siya wala pa sa naghalad sa iyang kinabuhi. Muto mahadlok sa kamatayon, mawad aninog kinabuhi. Nya kung pagmamatay siya, nya dako pa siya nabuhat nga sala. Maraglag yapon siya. Kung bali to ihang lawas pa nga minus pa siya sala. Pero kung adunay siya sala nga pagdumot, di ba? Ibalik na to akong giingon niya. Nasayod kamo kani adto nga niingon ang kasulatan ayaw kamo pagpatay, di ba no? Magpatay sa isig kataw manubag sa labong hukmanan namatay hukmanan di ba no namatay hukmanan balaod no hukmanan no. Tama. So presohon ka dito pero ang mag-ingon og buang gato sa isig kataw manubag sa labong hukmanan labaw kinsa man si Kristo siya man ang labaw siya man ang labaw og ang mag-ingon og kuanggol malagmit, malaglag, may agom noon sa kalay sa imperno. Lisod kay na mga pulunga. Mao na siya ang ingon ni Kristo nga mas maayo pa tong nagbuhat ka og mga sala kay ngano man nakita man ka dako kag sala basta ko og gibayad kaysa nagpakarong ingnon ka nagsige kag dibak di ko buang nito buang na sinuli buang na sila sobra na ka ilang pakampo di ba mo to atong na-vlog na po nato tong gibasa kay nato siya nga nakadungog na sila ani apan dili sila gusto mo tan tungod silang kasina. Tama. Gibasa ni Dona. No. Tama. Mabagot-bot lang sila. Suluoy kayong mga tao, no? Nga wala nakadungog sa mga binasa nga inana. Tapos wala kaayo na wali sa mga pari o pastor kung saan dapat himuon or likayan ba na nga mga pulong. Tama. Mga itong nagbilin si Kristo nga kinahanglan makadungog mo sa kaunting o kakarong adlaw pa mo ka inyong kasing-kasing. Mao na karon kay naa naman sila salang doon lisod jud kaayo magpaubos. Lisod kayo magpaubos labi na kung sila na ang gialagaran. Nga saan man ako kayo tan-on man na nga pagsimba. Mao nagiingon sa Ginoo nga sinuwi sa una pitaw lang gid ang lawas kampot karon. Mana akong ikagulan boy. Tanawa ni biya ko sa tawhanon. Di ba bang nabiya ko sa tawhanon usahay makita nyo maghilak lang ko. Kay ngano bisan kamo mismo ga akong badlungon gani sa imong untol gani mo kay tawhanon lang ang atong andan nga pagtulunan di ba? Tama. Wala man ta na hadlok sa Dios. Nahadlok man ta sa pare sa pastor. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Tungod sa atong pagtuo. Tama. Ano na yun sa biyahe ninyo inyong pagtuo, inyong naandang na pagtulunan.
nagtuo man ta sa mga tao nga nagawali nga yutan-on pud na nga pagsimba. Tulda lamang ang ilang pagkuan ba. Muna maglukso-lukso sila ana, maglukso-lukso sila magpili-pili sa balo pabor kanila tungod kay ang ilahang ang ato ang mga reliyon aduna may mga bylaws. Adunay mga referensya. Bot pasabot, sukad sa una hangtod karon. Maugyod na ang ilang gamiton. Muragi stadihan jud nila ba nga maugyod ni ang atong buhaton aron makaginansya ta. Pagkapatay ni Pablo sa una, ni Pedro, mga apostoles, kinsa may papatay niya? Mga pare. Tanawa. Niya, nakita na to napatay to silang si Anas o si Caiphas, si Pilato. Di ba wala? Wala. Pero si Kristo, naklaro ginatog ni kinsa nagpatay niya. Mo tong gitago niya, gipasilyohan niya. Mo tong ingon sa Ginoo, adto na ko sa langit. Busa silyuhi kay ni Daniel. Di ba no? Tama. Pag-abot sa iyang mga katawan para kato ni akta, kada hubad na to, kada basa na to, di murag kita gid nag-act no. Ay harong buhion na to ang kaning naa sa balaang kasabatan, murag ato ag yung gikinabuhi ba. Nagsubay gid ta sa iyang kinabuhi. Tama ka na. Akmang ginato na itanan. Anak, basik kamo. Gidagdaw mo ing nang buang tanan dito. Basik magbasa ta sa balaang kasulatan miingon gani mo, naa gid sa Biblia no. Nya si Anas ug si Caiphas, wala to sila namatay? Naa sa balaang kasulatan. Kinsa man pud mo patay nila nga sila man pud nagsipsip. Pero namatay gud sila pero mapatay sila kay sa ilang tawhanon mo na tawanon lang. may ingon tulda lamang ba ang atong kinabuhi sa isa ka gatos ka tuig di sa basa tinulo sa tubig, so lumalabay lamang. So dili to sila balaan si Anas ug si Caiphas. Kay si Kristo raman ang nahibaluan nato nga siya gyud ang namatay. Nahimo tong balaan sa kanang himog sumbanan ba, pero dito siya sa kontrabida. Si Anas ug si Caiphas. Kung wala po to sila, wala po kabalo dakuan sa history mo na si Kristo, adunay kasaysayan. Mo pod ako adunay koy kasaysayan mga kaagi ba. Pero ang nagpadayon sa papel ni Anas si Caiphas mo na ni Ron Santo Papa ug ni Herodes, Pilato ana. Si Pilato kinsa may nagkalo-kalo, kinsa may hari? Santo Papa. Ambot lang sa inyo ha. Kay si Kristo sa una nagkaaro niyo to ba? Niingon si Kristo, ano nakatiman man ko ninyo ana man ko sa tawo nag-alagad. Di ba rin sa paulipon kamo kay dako kamo kanako pag-alagad kamo haron taas kamo kanako. Tama gid. Nag-alagad na sila kasi sila may alagaran. Siya man ang gialagaran unya kung mag-adto pod sila sa katilingban mahadlok pod ang mga sa nga panahon man balid pa na mangkay mga katikista. Wala pa man kaabot ang espiritu. Manay gipagdawat ako rin naghilak ko. So pasabot tong mga gibuhat nato sa unang panahon. Sa wala pa nag-abot ang pasilyohan pa man to. Kaya dito pa man ang si Kristo sa taong daotan nga dili sa gustong paksyon nga mobalik kaniya. Inikabot sa espiritu sa kamaturan tultulan kamo niya sa tibok kamaturan kay adunay may kapanahonan, adunay panahon karon. Mara karon nagpugas pa sa una, karon nag-harvest ta. Ug naa say pilion nga tao nga harveston niya nga mga maayong bini. Basta kuha ninyo ang inyong sala, limpyuhan niyo daan ba? Ay paabot nga magsakit ka pa. O paglipay kung nagsakit ka kay gilimpyuhan ka na aron makapamalandong ka na imong kinabuhi sa lamang dali ka pa yung utol na. Sa diyang gidawat na nimo ang balang espiritu ko kay namagod nimo ang balang espiritu. Okay, mo reflect di ba ganiya? Daga nakakita anong mo reflect ko. Hoy dili ko gamanan. Nisidlak lang ko sama sa bituon sa kabuntagon. Ni reflect si Kristo da sa langit pagpadala sa glay missions. Mo pud sa una niak sa history pud nato din dalawa. Gitamay ta, gilotos ta, gipatawag pa ko sa simbahan. Anak niya tapos gingnan ko daotan niya. Nagtuman ta sa sugo sa Ginoo katong ama namo matuman ang pagbuti ni sayo tabi sa langit ingo ra man ta sa baba. Tulda lang pakarong ingnon lang. Sa paghubad nimo ni ng mga basahon din dira pa naman nabalaan nga dako day mig mga sala. Sa pag-abot sa espiritu. Kay katong gusto ka nato, dapi ka nato ang dili gusto makigbatok gyud. Ay naa gyud nga magpadayon nga gahi sa hantod sa kantor katong adunay garbo. Basta mo tong naa sa Ginoo, kuanin nyo ang inyong garbo. Kita naamatay sala sa una. So pagkasama ang kini sa bata. Paghuman ani nga pagpadayag na sa kamatuoran ang tinago ni Kristo karon nakadungog ani kinahanglan magpaubos. Tamo tong sa una nag-aktag tulo ka tuig di ba iniguman nato ani ning ko mga tawa lang ta kung wala tay garbo, pero kung naatay garbo magsigit ag bagot-bot kay nagpataas man ta sa kaugalingan. Tama gid. Mura tag bata-bata no, bata-bata si amahan namo matuman og pabuot pero wala nagtuman pasaylo kay bisa mo sa pero wala nakapasaylo, nagkugos-kugos ta ni Birhen Maria pero agatong kinailayo na kay Birhen Maria mura tag bata-bata no. Nagluhod ta ni sa mga santos ni sus mut lang. Kung naayutan ong pagsimba naapod ang langit nung pagsimba. Si Kristo na sa langit. Unsa may
Ubad anang langit nung pagsimba. Ang langit ng pagsimba, pakamatyan nimo. Kamatyan. Pagkamatyan. Pakamatyan, makari ka uban kanina. Ang yutan ng pagsimba, patyo nimo daan nimong sala. Kaya adunay mabili nga buhi. Kumbaga ba, buhi ka ba, pero naningkamot ka nga mawagtag imong sala pinagi sa pagpaubos o pagpasaylo. Langit nung pagsimba. Yutan na. Yutan nun. Okay, naamay dadon niya sa bagong yuta. Sa buong. Karang Si pagkamatyan. Kristo nagwali siya, nagpabilin siya sa langit, kay naasa sa tuos amahan o magpadong Siya, Mesiyas o nga Mesiyas. nagwali pod nga yutan-on. Unya karon ang hiba ang problema man karon kay yutan-on man ilang pasimba pero ang ilang hunaw na langit nun. Kay nag-angkon man sila nga sila ang amahan. Wampun na sila. O ganun nag-angkon man sila, nagpaamahan batay po din siya, nagpaamahan po din sila o nagpuyo sa balay sa iyang ina-ina naas balang kasulatan, di ba? Nagsaligpod nga nakakaon og pan. Oo. Maluwas. O di ang butoslob ni ining pan Sabino dungan kanako mo ay magluib kanako. Si Judas to sa una pero tanawa kinsa nagtuslob karon. Mga pare. O kaysa lang ba ang kaysa lang siya nagpakaon oy kaysa lang siya na tao. Kaisa lang po siya namatay, kaisa lang po ng bano. O masa, magbot-bot po sila mga seremonya, no? Magbot-bot po mga importante mga ano. Bantayan nyo na naapog kuno nila ang Ginoo nga tulda lang nga tungkol. Una nagsulti ko ninyo diri dili ko makaluwas ninyo kinalan makaluwas kamo paminawa lang akong gisulti. Anya, paniti po ko ninyo kung wala ba ko nagkinabuhi or hari-hari ba gyud ko diri. Di ba nagtambal ko sa mga masakiton o simple lang kay ko dili ko pare din sa kalibutan kay aduna may anino sa tinuod nga pagmarong pare di anino ra sila tama Tama gid. si Kristo ang espiritu nagbuhat ako pare mo nang mo repliko mo usab ko sa Paraguay ni Kristo siya ang nagbuot siya oy nakakita mo ang uban dili pakitaon siya nagbuot mo digong matuman ang imong pagbuot. Tama gid. Ang langit nung pagsimba murag lisod kayo buhaton sa mga tao. Dali ra Labi na kay magpakamatay ka pero ang problema unsaon nimo pagbuhat nga maayo sama ni labi Kristo. na kay kuan murag nituhop na gyud ang tawhanon gud nato nga pagsimba. Okay magpakamatay mamuuban kaniya. Pero kanang langit ng pagsimba dalon sa bagong langit, sa langit. Sa langit. Mo na yun nga silutan ka sibo sa imong sala. So ang yutan ang pagsimba sa bagong Kung yuta. nakapaubos ka, kung wala ka nagdumot, butong nagbasakiton ka, unya nagpaubos ka, ngay kung nagpasaylo ka sa kasala ka, di mo before ka namatay, sa ato pagitagaan pa kang tsansa sa Ginoo haron makahinolsol. So, maluwas ka. Kay lawas man ta. Pero ato karon, ato adri kinalang buhi ko nagwali ninyo, buhi ang espiritu nako nakigsulti ninyo, kanaw karon paspas nako. Karon gibuhi nako espiritu pinagi sa kumbaba sa kong kasig-kasig, gipaminaw nako ang istorya sa espiritu ako gisugilon kaninyo og inyo paningkamutan nga kamo pod mo patay pod sa inyong garbo ug kakog. Kani ang mga tao ani makadungog ani kung tawhanon na inang pasimba, nga tawhanon ang langit no ng pagsimba kumbaga ba magpakamatay sa nagsunod ni Kristo ba kumbaga ba tao raman ta makasasala man ta kaon lang ani kaon na ni luwas na o murag ay lang unang langit nun so kinahanglan mamatay uban kaniya ang atong yutan-on magpakamatay sa ka sa imong sala kaya nabuot og sala Sama ng patay sa kakulihan. patya ang sala pasti ang garbo. Tanon na no. Para dalon sa pasimba sa ato pa buhi ka ba nga nagpakamatay ka naan. Pare sa ko buhi ko nga nagwali ninyo. Parang dawat lagi nako ang tinuod nga espiritu nga balaan. Nagpakamatay ko, nawala na ako sa diskuhan, wala na akong business, wala na tanan. Dili na magamit akong kamot, wala na ako'y tawanon kung naay ihatag nako sa mga taong mga dato. Ari ihatag po nako sa nakinahanglan. Mo na siya ang yutan-on nga pagsimba nagpakamatay daan ba sa sala. Para dadon sa bagong yuta. Tanawa karon ni Kibuloy, tanawa. Langit na pasimba no, kay minsa maagi ko nun niya. Yes. Tanawa. Nagisaaran niya ba? Pare anang mga kaabag o pare anang mga pare, di ba? Nasayod ako nga naguna na siya dito sa langit. Gisure ba? Sure. Nga man ako dili ko patya dinyo daan lang sana. Mao mo gyud na kasagaran. Karon mabuhi ka mo uban kaniya. Mag-Bible sa patay mo ingon mo gyud ang kaabag nga kabalo kita nga naguna na siya dito. Tugod kay na may sa referensya kadang ilang gibasa po nang magbalik-balik lang sa ilang pagbasa. Referensya ba na sila guide. Pero wala na sa Biblia na. Nag-iingon man Ginoo nga, di ba naas bala ang kasulatan matag adlaw lain ka mo gikinahanglan mo nang maghatag ko diri og sa sunod ko i-vlog ninyo ang ato ang pagsaulog dinhi. Iklaro ninyo nga tanyo lang akong gigamit niya. Siya ang mag-usap-usap pero mao lang gyud ang proseso. Ang gisulti iba-iba kay iba-iba man ang pagbasa iba-iba pud ang atong paghitabo matag adlaw. Diri sa tuwa kay
espiritu man gyud ang nagahubad. Mao na nga masabtan gyud nato ang mga sumbingay. Kaysa Masabtan gyud. kasi yung tanong pagsimba, lingon man ang katong pare o katong pastor, ipadala ka na mo ang balaang espiritu, pero wala man sila kakita sa espiritu. Kay ang ilang wali, langit nun man. Kay si Kristo kuno dili, ang Dios kuno dili mo gamit og tao, kay ang tao kuno makasasala dili no mutuo manganita sa hubog nga espiritu kana sa alak, dili tungod kay ang languna-una nga si Kristo dili makita. Nakita siya pinagi sa tong binuhatan. Tama gid. Napara sa kuha, panidi ko ninyo. Kanang ingon sila, panidi yung nagwali sa balaang kasulatan, panidan niyo kayang sinudan sibo ba sa iyang binuhat. Naman yung pagkita ako sa ilang pagtuo nga walay buhat, kay pagkitaon ako sila sa kung pagtuo nga ako kay buhat. Di ba, nara ko dre, nakahilak, nagasulti sa kamatuoran, o akong isulti karon, wala ko nagseminar, wala ko ilaing pulpito, wala ko referensya, wala ko nagbuhat, o laing mga istorya, o gawa sa balaang kasulatan. Layo ra kaayo oy kanang mga seminar na kaysa espiritu nga magwali siya, layo kaayo. Tanaw karon akong gisulti ni mga nang paspas kay di kay siya pud paspas pud naghatagan ako, parang ipadayag na ako ang kamatuoran kay ang kamatuoran mahatag ito daw. Amen. Tama gid. Nga kay kinsa ko sa una. Kailan ako sinuli kaila ko naghatag ko mga pulpito sa una, di ba? Mang presidenta, di ba? Nagtambong po ko paralegal, nagtambong po ko sa beach ko panambal, tamba nag-irukar po ko sa mga farmer, nya nag-organizer po ko ang mga leadership seminar, pero na ako yung mga referensya, natay pulpito, natay guide pa, module, ug kanang sa eskwelahan pa alon natay lesson plan. So adon natay subayon nga mga kunuhay nga tawhanon nga pagsimba, pero kay nagunaon na ta nga langit nun ta. Kani atong ibuhat langit nun, dili. Kinalang yutan-on ka nagsimba, nagpakamatay sa imuhang kaugalingon nga mga kakog o kailibgon. Pero isa lang yun, boy, isa lang yun ang gamiton sa balaang espiritu, kay ang tawhanon nga pagsimba magkita og referensya. Nagabis sa balaang kasulatan, pero kanita na ako wala ko naggamit sa balaang kasulatan, pero ako gisultian na naging sa otoridad. Tama. Nga si Kristo ang naghatag nako og otoridad, kay siya laman ang makasulod sa tulda sa kasing-kasing sa tao, di ba? Kay siya man ang nahalad sa iyang kinabuhi. Muna po naghalad po sa kinabuhi aron mabati nako si Kristo na sa tong kasing-kasing. Kaya ang tawhanon tulda raman ka nga nagwali. So asa man ning pagsimba gid ko nga pulo nga say put pa sa butan na. Ihatag imong kaugalingon nga to sa Dios. Ngampo pa surrender kasi So dili din ang sundo na to siya ba? So dili din nang motor remix simbahan ana, simba ato ana. Tinukod man na sa tao. Gilambuad man na ni Kristo sa una, pabunalan manggani na sa mga anghel. Kaya ang tinukod ni Kristo, duha og tulong maghisgot ka na ko anak ko sa inyong taliwala. Sa to pa naghisgot ta tulo ta karon naghisgot nga bahin sa sugo sa Ginoo niya, nag-angkon ta sa ato ang pagkatawhanon og naningkamot ta nga patyo na to atong garbo ug kahakog, nagpasabot ana ka nato Si Kristo. Tabang duha og tulong maghisgot ka na ko anak ko sa taliwala, kay inyong simbahan, ang akong simbahan ana sa inyong kasing-kasing. kasing. Mo na siya lang gid ang makasulod, kay siya man ang naghalad sa iyong kinabuhi, nagpakamatay siya gumikan sa itong mga salakit, gitagaan tagkahigayunan sa isa ka tuig, sa isa ka adlaw sa kalibutan tuig. Ang unang kasabutan. Buto naghisgot ka unang kasabutan. O nagsingabot ang ikaduhang kasabutan. Nabuhat siya, kaya ang daan nagkadunot na. Ang New Testament. Pero po sa mga sumbingay dito, yung sa ipadala ko ninyo ang espiritu, aron nubaro niya kini. Nganong sumbingay kung pag-isulti niyo, gabot ko, nga ang bungol makadungog, o ang buta makakita. Kaya ka nakakita o nakadungog, pagpabuta-buta ron ko anang jutay kaninyo idugang sa sobra kanila. Nga ningon sa, buta ba na kami? O kaya ingon ka mo nakakita ka mo, busa sadaan ka mo. Kaya nga naman, ay, ang inyong pagkasimba, tawanon ra. Tawanan. Wala mo nagabuhat. Sige mo kampo, matuman ang pagbuhat, pero wala mo nakatuman. Pasaylo kami sa mga sala, wala mo nakapasaylo. Mituo ko nung kamo sa Ginoo, pero wala kami buhat. Tama. So kung ingon sila nga nakakita or ingon sila nga buta, paano magianggo man nila nga buta sila nga nagwali man sila? Mga magwawali apan dili ka ba lumuwali, magbabasa apan dili ka ba lumubasa, mag-aawit apan dili ka ba lumuawit, tanawa maikon pag-awit na itong kaluwasan, naadi ang magwali na kakaluwasan, pero nagbuhat na sila og mga sugilanon gawa sa balaang kasulatan. Suloy kay itong nagsimba na minaw nila. Dili luoy gibutahan man niya ang kato hinoong luoy kato nagawali. Basta nagbuhat lang ka.
Tama gid. Wala nagpasabot ug kato wala mo to kabalo siya nagsimba siya sa Dios kay nagpadis-Dios pa po sila ning mga gani Ginoo ayaw ko ninyo gamitang mahimo ka mga langdon ay kamo lingkod sa lingkuran nga pinasilungan basi moduol kaninyo ang nagpasidungog og pawaon kamo bosa diha kamo sa ubos kay basi moduol kanyo ang gipasidungan sir ikaw akong palingkuron diha nya gitapos Tama, sa pagsulti ang nagpataas ipaubos ang nagpaubos ipataas kato mga parisyo tama nya unsa pa naa diha naman sa last diha na si Kristo lang gid ang makasulod sa Tama gid. Na? Sa sulod sa ano tulda. mo po karon ako nagpakamatay haron gamiton ko sa espiritu ang gisulti niya nako kadili man mo kakita di ba mo kadungog gisulti niya sa akong kasing-kasing ug gamiton nako ang kaalam nga gikan sa taguangkan ug akong isugilon nga kanimo dili gid ako ditabunan kay kung ako ning tabunan ang gandangan ko may magantos pusa katong nakadungog ani amo pa nakadungog ani i-share ninyo i-share nga to sa uban kay basi na apay gusto ka nato udapin ka nato kay pasagdain na ang mga tao kung magsisgot sa balaang kasulatan mga miid ra magid sa kay gahit mga ulo man di ba Tama gid. tanaw ka nagbasa ta mo tong iba na basa to tong naging vlog ibasa ni Dona no nga na igarbo mga miid mo sa no nga nakakita sa nato pero dili man sila gusto mo tanaw nakita sa itong gibuhat diri matag hapon diri nagaganayan sa lakaw diri kabalo na sila mudala pa mong tubig Tama gid. tanawa na nya kung tawhanon ni atong gibuhat nganong sobra usahay maabot pa tag 50 o 30 matag adlaw di ba Dugay na. tanawa na ang ilang kalibutanon di ba kung kada adlaw nilang buhaton na taas na kay na isa ka bulan na ba din na perfect sila Gid. nya sa tuari nakadaghan mi noon ta maluoy man gani kung bisig nag-ulan tungod kay makasabot man gid sila klaro man gyud na nakakaon sila busog sila inig uli nya dito kay unsa ano man to langit na mga pasimba nila kay nagkaon ko na sa pan maluwas na ko no naguna na dito Undog. dama mo nagingon gisaaran man nila nga makakaon ani luwas na mo yan unsa man to di ba ang sulod sa imong baba limpyo na kada kay magawas ka na sa inyong lawas Tama. pero pabantay kung na ang pagdumot papasigarbo pagpataas paggamit kaniya magawas ginang hugaw sa inyong baba mo nang naa mga balaod Gid. nga leader ka sa una di ba musuko ka kung may nagsimba nya dayon magbuhat tayo magbalaod no di ba mo to testamento ang testamento kung wala pa namatay dili mo matud-an ang testamento nagikinang matud-an ni sa nga namatay na ka o karon ngano na mi Santo Papa amo ni problema Manay problema ron. ang problema nya karon ang balaod nya kung na po'y pari mao na po'y balaod ninyo Amo na rin problema. Bala mo diya, kamo mga magbabasa, kung mahimo makaikyas mo, wala ko nagpasabot, dili ko makaluwas kaninyo. Ako lang ning ipadayag ang gisugo sa espiritu haron kita may kagawasan nga magampo. Kay dili madugog atong pagampo ko kaduna tay jutay nga sala kay na boy nga sige tagampo. Ama na mo pero wala nagtuman pasaylo ug wala ta nakapasaylo. Labi na nagamit ta sa iyang mga gibalaan, gamit tag mga kirubin. Katong gidatawag na ko tong kirubin, duha ka matang sa espiritu dinhi sa kalibutan, good ug bad. Niya ang gipabor sa kadaghanan, iya sa kalibutan. Kaya ang Diyos aman para ibara ngipon sa gipon. Mugamit siya umang anghel nga daotan moingon naman sa kuang imo kay kuaon ako. Motong si Job sa una. Sulay si Job. Pero ay lapat siya. Mga matubulahan gay ka magsakit ka, makabalik ka kung maduhigan ako sa espiritu. Mamanahon mo gibunyagan. Kani kani akong isulti. Kani espiritu anong gasa. Gasa. Sa to ba? Grace. Gasa na to sa Ginoo. Ang maminaw po ani. Pero ang kung diwa imong agalon dito magika sa mga TikTok mga binuang o dito ka magkatakatawa pasagdain na sila ika ng mga tao nagahit ginang mga ulo Tama gid. na ihatag na ko karon hapit na ang katuigan busa ka muna kadungog ni ini kay gamay na lang ang panahon nga akong gipangayo sa Ginoo kalutan na pa nako sige si Kristo na ama sa langit para maglakaw-lakaw na ko sama sa panganod. Ang gusto ka nako dapit ka nako ingon nga gusto ka niyo dapit ka niyo ang dili ko sa makibatok nya ihatag na ko ang Ginoo umingon ko Ginoo ipahamtang ang alang kanila kaya wala man sila kakita kanako wala man kadugo ana ako diri nakita ko nila nagatambal ko nakasakripisyo ko kamo usab akong gitudloan nilanog ang tingog dinhi ang panon silang gibuhat nagiga-yaga sila sa espiritu ang magyaga-yaga sa espiritu walay kapasiluan ang tanan ang naa sa balaang kasulatan iya kada sa espiritu Amen. pakamatyan ka na sa iyang mga pihag musa akong ipadayag tanan dili ako kanang akong gisulti nagpataas ko para hani kibuloy para sa mga pare panidiin ninyo ang mga tao nga nagamit kanako panidiin ninyo kaya naa ka na sa balaang kasulatan ang nagsulti nga sila ana-ana sa langit nagpakanawag sa Diyos tanawan ninyo
ang mga tao nga inyong agalan. Kanunay nagasaad, kanunay nagasulti, nga naa kanila ang espiritu. Apan wala sila nakakita sa espiritu. Ang espiritu nagasulti sa kamaturan o nakapuyo uban kaninyo. Usa ko at ako tinawag, gihimong kauban o abyan. Amen. Apan kung kalibutanan, kamo, iya sa kalibutan, dili makadungog o dili makakita. Apan ang nagapuyo, sama kaninyo, nga uban kamo, kanako, nagabuhat, nagasakripisyo. Adunay mga tao nga nakita, nga nagpakarong ina, gigamit ang dautan, aron makasapot kamo. Ang duha kamatang sa espiritu. Ang anak sa tao, magpadayon sa pagpanaglam, haron iputamba niya. Ang paghighusay, dili sa kalimutan. Amen. Ang espiritu, maguna, haron maghighusay kaninyo. Og unahon paghusay, ang mga napili. Busa, kamong nakadungog, isulti ang kamaturan. Inga sila, dali, kamong ngari. Salamat kaniyo, Evelyn. Rene Boy, isulti ang tingahan. Amen. Nga akong ipatago kaniadto. Ipadayag ninyo ang suka, iwag mo ang balaang kasulatan. Salamat kaniyo. Ang kalinaw, mag-auban ta kanunay kaniyo. Salamat. Sa Diyos.